So congrats diay sa tanang ni graduate karon. So hi, mga ka-feeling gwapa, sige, buhat ta og graduation makeup. Total kay daghan man mo graduate karon nga year, so sige, mag makeup ta, magbuhat tag makeup look para sa graduation. Una, mag-spray ta og mist kay para mudugay ang atoang makeup kay. Dayon, mag-foundation na ta. Ang foundation nga akong gigamit kay si Fit Me Foundation. The shade is 228. So mag-blend ta gamit lang og sponge. Sa concealer kay akong gigamit kay si Fit Me Concealer. Dayon, blend. Then mag-contour lang ta, mga ka-feeling gwapa. Ang akong gigamit nga contour kay si Everbelina. Dayon, i-blend lang na ninyo. Mag-powder lang dito, mga ka-feeling gwapa, para di mo wag mantika sa inyong graduation day. Una nga shade is kuha na to din kani nga pagka brown. Ibutang lang ninyo siya diri pasulod. Nagkuha lang ko ani nga shade, mga ka-feeling gwapa, then akong gibutang diri, dayon pasulod sa ato ang crease. Next color is kuha na to ni siya nga color, then ato ibutang diri sa pinakakilid lang og diri sad sa pinakakilid. Kuha lang nato din kaning marag na shimmer shimmer root. Then ato ibutang diri sa pinaka center. Sa kilay, mga ka-feeling gwapa, atong gamiton kay si O2O Eyebrow Gel. So i-brush lang na ninyo. Para perfect atong kilay, ako lang na siyang gihinluan og concealer. Nga akong gigamit nga concealer kay si Fit Me Concealer. Then i-remove na nato ang powder kay human na ta og bake. Mag-follow up contour lang dayon ta, mga ka-feeling gwapa, kay para na jud tay extra taas atong ilong. So ato lang na siyang i-contour kay para naa tay extra gamay og face. Dayon, mga ka-feeling gwapa, ang atong lower eyeshadow, kung unsa to kung gubutang diri nga color, mao pud ako ibutang diri sa atong lower eyeshadow. So una, kuha tani nga brown. Dayon ato lang ibutang diri sa pinakaubos first. Dayon ikaduha, kaning eyeshadow nga maroon. So ato lang ibutang diri sa pinaka corner og ag diri sa pinaka end. So magkuha gapon ta ani nga glitters. Then ibutang niyo diri sa inyong ubos sa lower eyeshadow. Nagbutang lang kog eyeliner. So ang akong gigamit nga black eyeliner kay si Nichido eyeliner. Next, mga ka-feeling gwapa, kay mag blush on na ta. So ang akong gigamit nga blush on kay si Pink Blush. Ang shade kay si PO2. So siya atong gamiton pang blush. So inani lang kabaga nga to ang blush, mga ka-feeling gwapa, kay para perfect, para mara ra kag blooming og fresh ra ka sa imong graduation day. So next din ato kalimtan ang highlighter kay para magkinang-kinang mo sa inyong graduation day. Then ako lang gigamit kay si Squad Cosmetic, the shade is Sunlight. Then ay lang nyo kalimti og butang og golden mota, mga ka-feeling gwapa, kay para fresh mo tan-awon sa inyong hang graduation day. Sa lipstick kay atong gamiton kay si Chris matte lipstick nila, then the shade is Lucky, so siya atong gamiton. Then patungan na nato Pink Flash, then ang shade kay si GO3. So tarungon lang akong buhok, then I will be back. Here the final looks, mga ka-feeling gwapa. So mao na ni ato ang makeup look para sa atong graduation. So inana ra ta ka fresh ug inana ra ka glowing ang ato ang makeup look para sa graduation day. So simply pretty para sa inyong graduation day. Anyways, mga ka-feeling gwapa, so congrats diay sa tanang ni graduate karon.